Mga grupo na supak sa pagtukod sa mga coal power plants sa Northern Mindanao ni padayag sa ilang mga punto kung anong supak sila niini. Ang Core Movement o Philippine Movement for Climate Justice miklaro sa ilang unom ka mga punto nganong angayang supakon ang katukuran sa coal-fired power plants sa Northern Mindanao. Ato sa press con kagahapon, gibutyag sa mga grupo ang ilang mga punto ug lakip niini mao ang makaguba sa bahandi sa katubigan ug kadagatan, makadislocate sa daghang komunidad sa mga mananagat, makadaot sa mga deklaradong fish sanctuaries ug protected areas, makaguba sa kinaiyahan ug makadaot sa panglawas ang gamiton nga coal ug makadugang sa kainit sa kalibutan ang coal ug makabungkag sa mga komunidad tungod sa kay bahinon dinhi ang baruganan sa mga komunidad pinaagi sa mga saad ug hanyag nga material. Ang mga grupo gikan pa sa ilang marcha protesta gikan ni adtong nakalabayng Domingo sa Lala, Lanao del Norte hangtod sa Iligan City. Kini aron sugdan nga pagtukod nga sa coal power plant sa GN Power nga gipanag-iya sa Ayala Group of Companies. Supak ang mga grupo sa pagtukod sa coal power plant sulod sa planta sa Lefarge Iligan Incorporated sa may barangay Kiwalan nga gikitahong adunay Environmental Compliance Certificate. Dugang hangyo sa mga grupo ngadto sa mga hintungdan local government units nga mosuporta sa kampanya batok sa coal-fired power plants ug sa pagpaligon sa mga balaod nga nag-amuma sa kinaiyahan.